Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, anian na sab ang itong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Para sa unang Maayong Balita, ania ang Negros Oriental. Subay sa pabahay program sa gobyerno ang DCCCO Multipurpose Cooperative gaplanong magtukod usab og housing project sa 2.4 hektaring luna sa Bahumbandan, Dumaguete City alang sa mga miyembro niini. Kini human malagdaan sa mga opisyal sa DCCCO ug ilang partner na Catarata Surveying Services ang Horizontal Development Plan alang sa DCCCO Village 2 Subdivision kaniadtong January 25. Maabot sa 141 housing units ang pwedeng matukod sa maong luna. And we aim to eliminate the housing backlog in Dumaguete City. We try to help out our government in trying to address housing crisis in Dumaguete. For most people, home ownership remains most important and valuable. This is done to serve the people, to serve our members, so that people will know na naay kooperatiba nga naglantaw alang sa ilang payo. Gibana-bana na moabot og 24 months ang pagdevelop sa maong housing project. Gihanay pa sa DCCCO Village Committee ang pricing, equity ug uban pang dokumento ug ang pagproseso sa pag-avail niini. Puhon, musugod na ta og pangani sa opisina para magpa-reserve sa atong slots. Maybe we can accept reselling by the third quarter or the fourth quarter of this year. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Para sa Cebu, ania ang ilang Maayong Balita. Bisan pa man na ningluag na ang mga restrictions ug nang balik na sa normal ang sitwasyon, ang Department of Health padayon sa ilang monitoring sa COVID-19 situation sa rehiyon ug miahawag sa publiko sa kanunay nga pagsunod sa mga naandang health and safety protocols. Ang mga pahimangno ngadto sa publiko gisaysay ni DOH-7 Medical Officer 4 and Program Manager of Emerging and Re-emerging Infectious Diseases Dr. Van Philip Baton atol sa gipahigayon nga kapihan sa PIA. Please do wear your mask, regularly wash your hands, and avoid individuals who are manifesting or who think or are showing signs of colds and flu. Gidugang usab ni Dr. Baton nga subsob ang ilang pagpaningkamot aron sa paglikay nga musa ka pag-usab ang mga kaso sa COVID-19 sa rehiyon, labi na sa pag-usbaw sa mga nagkalain-laing variants. Although ang ato ang mga restrictions currently have been loosened up, ako yung gibuhat niya po sa DOH is we are still doing the same things that have been proven to be very effective. What are these? Ato akong gingon, no? Wearing of mask, no? Avoiding very crowded spaces. If you are sick, you should isolate yourself, no? Dili ta magsulisuroy, and then of course it's always the vaccination. Matod sa DOH nga walay angay kabalaka ang publiko sa mga bagong COVID variants kay base sa ilang uwahing surveillance report, wala pa'y nakasud nga mga variants of concern and interest sa Central Visayas. Gidasig usab sa DOH ang publiko sa pagkuha og saktong impormasyon pinaagi sa ilang website ug Facebook pages aron nga mahimong updated sa sitwasyon ug uban pang panghitabo kabahin sa COVID-19. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasig. Atong paminawon ang Maayong Balita dito sa Siquijor. Maayong balita na usab alang sa mga sikihud ng mag-uuma ug mangisdaay tungod kay aduna nay Province-led Agriculture and Fisheries Extension Center o PAFEC nga ilang kadangpan aron mas magmabungahon ug malambuon ang ilang panginabuhian. Gitagana nga ang mga programang pang-agrikultural moagi sa maong buhatan. Ang PAFEC gibindisyonan kaniadtong Enero 19, 2023 ug gitukod alang sa Province-led Agriculture and Fisheries Extension System kon PAFES nga gilusad sa Department of Agriculture sa susamang adlaw uban ang Agricultural Training Institute, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug mga opisyales sa probinsyal nga kagamhanan sa Siquijor. Ang PAFES usa sa tulo ka mga estratehiya sa DA nga maoy magpalig-on sa pakiglamdigit niini ngadto sa mga LGUs, pribadong sektor, mag-uuma ug mangisdaay ug uban pang mga ahensyang nasyonal sa gobyerno aron sa pagpaasenso sa agrikultural nga industriya ug mahatagag saktong pagtagad ang food security sa isla. Pinaagi sa PAFES, gilauman nga madugangan pa ang kaalam sa mga mag-uuma ug mangisdaay, mapaligon ang koneksyon sa mga kalambigit niini, ma-improve ug mapaligdong ang panuki-buki,
mutaas ang abot, muasenso ang panginabuhi ug magmalaho tayon ug magmalampuson ang isla sa gimithing ekonomikanhong kalambuan sa agrikultural nga industriya. We have to start. Ay kung di nato isulutan, karon ano pa man? Kung di sa kita musulod, kinsa may musulod. So, ang inyong plano, among ka. Ang inyong kalapusan, among kalapusan. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Nina Rose Oxon. Para sa maayong balita sa Bohol, paminawon nato ni. Sa ikakawhaan og tulo na katuig, nahibalik na usab ang tinuig nga festival sa Ubi, ang bugtong lagutmon nga sa Bohol Him gisulti. Ug kung sa ubang lugar na ilhan sa usa lamang kamatang, sa Bohol ang Ubi dili lang ilado sa kinampay, aduna pay baligunhon, binanag, binato, binugas, tamisan, kabusok ug gimnay. Ang ubi sa kalagutmon nga hatag sa labing makagagahom, kinimatod pa nakaplagan sa mga katawhan nga sa taas nga huwaw naabtan. Dihang halos wala na'y makaon, dito sa lasang may nakita silang minggitib nga tanom. Dihang ilang gikubkob, mitumaw ang dagkong unod. Sa ilang paglungag, ilang natilawan ang kapughad sa ubi nga hilabihan. Ug kay sa kagutom ang ubi mo ay nakaluwas, sukad ni adto ang balaang lagutmon wala na'y makapanamas-tamas. Sa Bohol na hilingawa na ang mga kadaghanan, kay ang mga kabataan muli kay na sa ubihan. Matod ni Ricardo Giritan, retired master teacher nga taga Panglao nga nagubihan, dili pauwahi kon ang mga kabataan sa eskwelahan pugson sa pag-atiman sa ginagmay nga ubihan. Ubi jam, ubi tinunuan, ngadto sa ubi ug kinilaw, ug ubi nga nilunaw. Naapay karon daghang mga pagkaon nga gikan sa ubi, nga sa ubi festival gi-display. Sa mga bulanon nga nagproblema sa pagkaon, di na kinahanglan nga may dagkong ubihan. Usa ka sako nga yuta, pwede na nga makasuporta sa guha. Butangan lang og harug nga katayan, sa sunod nga Pasko, sureball na'y ubi nga lamian. Gikan diri sa Ubi Festival nga mulanat taman pa sa Lunes diri sa Old Airport sa Tagbilaran, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. O para sa atong last nga maayong balita, balik kita sa Cebu. Nahimong malampuson ang pagpahigayon sa unang adlaw sa nationwide facilitated SIM registration sa Moalboal, Cebu nga maoy napili isip pilot area sa remote registration sa Central Visayas. Kung diin mo kabat sa 376 ka mga residente sa maong lungsod ang nakapahimo sa gipasiugdang aktibidad nga nahitabo pinaagi sa pagtimbayayong sa National Telecommunications Commission ug Moalboal LGU ni adtong Enero 25. Gikan niini anaa na sa 220 ka mga smart SIM users ang malampuson nga nakaparehistro, 111 usab ang nakaparegister nga Globe SIM users, samtang anaa usab sa 45 nga Dito SIM users ang nakaparegister sa ilang SIM. Si NTC 7 Regional Director Sofia Lynn Lumantod niingon nga nalipay siya sa mga nitambong bisan pa sa kalihukan nga gihimo sa oras sa pagtrabaho. Dasig usab sa hepe sa NTC 7 ang mga SIM users sa Central Visayas nga pahimusulan ang higayon nga gihatag sa remote SIM registration sa pagparehistro sa ilang mga SIM. Paghat ng tanan nga atong ginilagay sa manual sa atong dapit diri sa Region 7 parehistro na ta. Tara na. SIM registered na ta. Ang kalihukan kabahin sa nationwide facilitated SIM registration gikan sa January 25 hangtod 27 sa nagkalain-laing remote areas sa nasod. Kini gibuhat aron nga mas mapalambo ug mas mapadali pa ang pagpatuman sa Republic Act 11934 o mas naila nga SIM Registration Act nga maoy unang balaod nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ubos sa iyahang termino. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Rachel Nesha. Nalingaw na ba mo sa atong episode today? Adun na ba may nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa tugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo.
O magkita na pud ta sunod semana.